nga naghisgot dito bradsok nga si Tomas nga nagmaduha-duhaon, mingon siya ni Kristo nga Ginoo ko ug Dios ko. Matod pa sa atong mga kaigsunan ng mga iglesia ni Kristo bradsok nga kadtong pag-ingon ni Tomas nga Ginoo ko ug Dios ko, resulta daw to bradsok sa pagkaabsinos ni Tomas. Kay sa tulo ka higayon bradsok nagpakita si Kristo niya. Unang higayon bradsok wala man daw si Tomas ato nitong punduka, wala man makuyog sa mga apostoles. Pagkaduha bradsok, pagpakita ni Kristo wala pod si Tomas adto higayon na gapon bradsok. Ug pagkatulo bradsok nga nakakuyog na si Tomas, matod pas mga iglesia ni Kristo bradsok nga nakasulti si Tomas atong Ginoo kog Dios ko, resulta ra dito sa iyang pagkaabsinos. Matod pa nila bradsok, referido dito sa amahan nga Dios. Palihog ko og pagpatin-aw ato bradsok. Usa ka butang nga dili na to madawat kang po nga absinos ato pa kanunay dili makita sa grupo sa mga tinunan mga apostoles. Dili na tinuod tungod kay ang atong Ginoo sa makadaghan sa pagtawag kanunay man niyang giganoy ang napugduha. Kuyog kaniya. Makita nato sa iyang paghimos, pagpadaghan sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Kuyog gyapon ang iyang duha napugduha ka mga tinunan. Sa mga milagro nga iyang gihimo sa adlaw ng igpapahulay dito sud sa templo nga kinginlan ni Jesus kadtong giyawaan ang giyawa misud sa mga batan-on ginginlan niya, kuyo gihapon ang iyang mga tinunan. O sa makanunayon nga mga dagkong hinabu ang iyang mga tinunan, labi na sa pagkunsad sa Espiritu Santo, diha gyud ang napugduha gyapon ka mga tinunan pasabot nga ang ilang hugpong gawas ni Judas kay usa na man to si Judas ka milayas gikan ni Jesus ug naghikog gani. So ang ilang inta kayo ang ilang community sa mga apostoles. Basta dili na to maila nga dili na to mahimo nga konklusyon nga tungod sa kaabsinos wa na noon kaila siya si kinsa to ang Dios Amahan mo'y nalitok. Dili na tinuod kay ang hitabo doon ay precedence of fact nga ningon magod si Tomas, kawas kon makita nako siya nga nabanhaw ug mahikap na ko ang uwat siyang kamot ug siyang kilid, anha pa ko mutuo kaniyang nabanhaw. Unya gitunol ni Jesus ang iyang kamot, pakita ang uwat siyang kilid. Dali Tomas, ituyod ka ng imong kamot ug hikap ang uwat sa akong kilid ug sa akong kamot. Mihikap man si Tomas. Niya una pamalitok niya, Ginoo ko, Diyos ko. Sa ito pagkatong iyang exclamation, ang iyang pagpadayag, bunga to sa katumanan siyang gipangandoy. Kay ang usa ka tawo nga namatay, nga tawo lang, mayingon ato nga kining dunay nagpaluyo nga usa ka dakong gahom sa pagbilagro. Pero sila nakadungog man ingon si Jesus, gub-an ninyo kining templo kay siga tuog adlaw ako ning pabangonon pag-usab. Komentaryo mga Hudyo, di mahimo kay 40 ni katuig nga gitukod sa mga among maginikanan o gapuhan. Ya sa tulang kadlaw pabarugon. Pero si San Juan may tulit dayon og usa ka komentaryo niya aron masabtan. Dili ug muwa magpasabot ng Ginoo nga templo literal. Kaya gipasabot ang iyang lawas nga mamatay ug iya kining pagabanhaon. So makita nato nga ang Ginoo may padayag yun nga there must be a resurrection of his dead body, and the one that would raise the dead body of Christ, he himself. Siya yun. Muna si Tomas gusto nga matuman gyud kining iyang gipangandoy. Aber tinuod ba gyud nga nakatuman si Jesus nga kining iyang lawas kapatay siya ay mubanhaw busa ko ning hikapon gyud base na usa ni kamulto kanang ghost yan na hikap mo gyud niya. Sa balik ko nato mao ni ang ginganlan nato og tinumpi nga kuryosidad o tinguha sa pagtubag siyang pagduda. So ang iyang pagduda na hanaw
tungod kay nahikap yun niya ug ang iyang reaction mao kadtong confession, not only a confession but declaration and affirmation, my Lord and my God. Yan ang gisulti nga ni Jesus. Wa mingon nga niluwat siya mga pong tuwaw ngadto sa samahan. So kadtong pulungan nga my Lord, my God really is addressed to him, Christ's satisfaction of the doubt of St. Thomas. So mo na ka padayag nga dili katarungan usa ka ingnon nato mabaw og taphaw nga katarong